Dako ba kaayo ang imong problema? Ug naglibog ka na unsaon kini pagsulbad? Nanakit na imong ulog hinunahuna sa solusyon, ug ang imong kalagi kapoy na sa pagkabalaka. Nakulbaan na ka, nangurog na ka, nahadlok na ka. Kung mao ka na, paminawa ang Dios. Niingon siya, "Be still and know that I am God." Pagpundo lang, pagpuyo lang, pagmalinawon, sama sa usa ka tubig nga malinawon, ug hibalui nga ang atong Ginoo Dios gamhanan siya sa tanan. Kontrolado niya ang tanang panghitabo. Ikaw ug ang imong problema, kontrolado niyang tanan sa iya mga kamot. Nakalimot na ba kamo sa dihang gitunga ni Moses ang Red Sea? Sa dihang hapit na maapsan ang mga Israelites sa mga Egyptians, nakulbaan sila, nangurog sila, naglikramo sila ka Moses, kay sa wala bukid, sa tuo bukid, sa ilang atubangan dagat, ug sa ilahang likod mao na ang mga kalaban, wala na sila escape sa dako nila nga problema.